Ingon kong dawag. Tuyo sa nalibang. Nago mi sa mong kauban. Pasay, balik na sa isko. Nago mi guys. Mong kauban to. Sa among nalibang. Nanago mi guys. Ang mga kauban. Mo kala diri ka tawo. Guys, nanggawas mi kay. Nangita sila namo. Dito din nakita ndoy. Woo! Lagi nindot diri ah. Oo, di ba? Dire naman ta sa linyahan og lokay. Guys. Hi, Pod. Hi. Si Chicken siguro niya pinukuan practice. Dire lagi pa. Wa lagi skinit. Katon ba dai skinit diri nga man? Ang lubog jud mi dito. Atanaw gang porma or hugawa. Natawa adyo na oy, promise. Tigdutang view diri guys. Init ka adyo tanawa. Sa Lunang River. Na. Kalabaw. Hey guys, ninduta jud ka adyo. May mga tao. Ang view guys, nindut. Hangin pa. Nang gipakita, nang gipaila-ila. Hello. Hi. Ngan. I'm Ninya Glamorno and this is our river, Lunang River. Guys, oh, nindot ag view. Sa tagi. Ina na diha tagi. Patay, basa ta ani. Lato ay nagkuan, tanaw ta. Hi. This is a carbo. Guys. Namurag na ni niya. Bye-bye. Thank you ninyo tanan na nood sa akong video. See you next vlog guys. Bye-bye.